Imbes kay mag spelling or mag-translate og Bisaya to English, nikanta na lang si Kobe as in I'm super proud. I'm super proud of Kobe. Ginamagama ra daw niya ng kanta. Kinunahan pa nahadlok ko kay basi CPR or what. Ginamagama ra daw kuno according to her mother, si Gaga. So ginamagama ra ni Kobe, so no CPR. No CPR. So discover ni siya. Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Charles M. So, nibalik na pud si COVID-19 virus. Ang among pagabuhaton na pud karong adlaw is mag-math challenge, which is nabuhat naman na siguro na muna siya sa una. And then, spelling Bisaya, pareho ka Dana og Jessa Des, ug silang Dana Des, katong previous ako nga mga videos, nag-spelling Bisaya me. So, yeah, si Kobe ra, walay partner si Kobe. So, it will just be Kobe and me. It will just be Kobe and me. What? Hi, Kobe! Kumusta man ka, Kobe? Kobe! Ready na ka sa atong math challenge, Kobe? Okay. Ready? Sige, sayon sa ta, 1 plus 1. 1 plus 1. 1,000. 1,000. Very good. 2 plus 8. 2,000. 2,000. Correct. Sige, mangita tag lisod ha. Lisod nga koan. Kusga po di mong tingog, Kobe. 3 plus 3 plus 1 minus 8 divided by 6, so the square root of 2 times 8, 8, 8 times 1,000 plus 8 minus 0. 20,000. 20,000. Correct! May tama ka. Ina, Kobe, may tama ka. May tama ka. Ina, tama ako. Tama ko. Very good. Kobe, ganun napangag man ka, Kobe. Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry, ganun ang utan ako. Sige, next question, Kobe, ha? 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 equals? 30,000. 30,000! Woo! Pakpak, pakpak, Kobe! Pakpak, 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 pakpak. Very good. So, man si Kobe Bobuyag. Next question. 6 plus 6 minus 2 minus 0 minus 8 minus 5 minus 6, 6, 6, 6, 6, plus 5. 100,000. 100,000! Woo! Pakpak, pakpak! Yay! Thank you so much, Kobe. Sige, naapa, labi-labi ni si Kobe. Ako siya kang ibangga sa, dito sa kuan pohon sa Amerika, ha? Naunsa man imong ani, Kobe, na garas man ni na, Kobe? Maligo. Imong mama nag kuan ana, nagaras? Gi bunawan kag silhig sa imong mama? Ah, wala. Okay. Bawal ba nang bunawan kag silhig? Yes or no? Bawal dili? Dili bawal? So para nimo sakto nang bunawan kag silhig sa imong mama? Sakto dili? Ah, dili. Okay, sige, padayon ta sa ato ang math challenge. 2,000 plus 1 million minus 1 million minus 2,000. 0,000. 0,000! Eh, Pagba, Kubi! Very good! Ginahan ko ka Kubi kay balik ko. Uyag ni si Kubi ng math. Sige, next, Kubi. Ay, ina sa Kubi. Hi, mga loads! Ay, mga load. Bright ko ba buyag? Bright ko mga biyag. Ah, kana. Na-honor ba ka, Kubi? Na-honor ka? Ikapila man ka? Sa ikausa! Tama di ikausa. Unsa man, first, second, third, fourth, fifth, sixth, or sa top 10? Sa ikausa. Or so, pasabot nimo is first ka? Wait, ga, na first ni si Kobe? Gaga! Go! Na first ba ni si Kobe? Baliktorian. Sige, next question, Kobe. 0 minus 0 minus 0 minus 0 minus 0 0 0 0 0 equals? 1. 10,000. 10,000. Ay, ka dyan magkababuyag, Kobe. Kasi gatudlo din nimo og kanang math, Kobe. Ikaw rin nagtudlo sa imong kaugalingon or imong mama nagtudlo nimo? Ura. Ikaw ra? Sige. Last math challenge na to, Kobe. Ha? Tanaw, tanaw, tanaw sa kamera ko, an. 1 million plus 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 1 million. I-deduct nimo tanan tong ahong gi-add. Pila man? 200,000. 200,000! Woo! Okay. So, nipasar ka sa atong math challenge. Ikaw ang top 1, dili ra sa Pilipinas, kundi worldwide. Okay? Worldwide, ikaw ang top 1 sa math challenge. Susunod, spelling Bisaya na punta, Kobe. Ha? Kobe, are you listening? Na yes, I am! Yes, I am. Okay, so next. Next. First word. Bisaya ha, Bisaya na spelling. Unsa may spelling og sapatos? Shoes. Spelling, dili English. Spelling. Ako sa may ganahan mo mag English ta ay mag Bisaya English or mag spelling? Kasi gusto nimo mag spelling, kay ba ka sa spelling? For example, sapatos, SAPATOS. Kamao ka dili? Ah, sige, so magkuan na lang ta Bisaya niya imo i-translate og English. Okay? Yes or no? Yes, laban na laban. Eh, laban na laban. Laban, laban. Wapak na wapak. Yeah, wapak na wapak. Wapak na wapak. Wa ko'y ngipon. Ah, eh. Pinaunggoy sabi, pinaunggoy. Pinaunggoy, kitagaan kag saging. Yes, Gaga. Ano imo, orange or saging? Orange. Here's your prize. One banana. Here's another prize, one orange. Pakantak ba? Ah, sige, kanta, kanta, kanta. Bisa, usahan, mukanta ka or mag-spelling, ah, magkuan ta, mag-translate Bisaya English, mukanta na lang ka kay masayo, no? Kay murag basig, magdugo ang imuhang ilong, magdugo pud ang imong utok kung mag-translate kag Bisaya ug English, no? Dili nimo kaya, no? Di pud nimo kaya ang spelling, no? Murag mubuto ang imong utok kung mag-spelling ta, no? Okay, tagaan sa kanaho og Jumbo Marie! Sa imong pagkanta. Okay, one Jumbo Marie. So, nanay one Jumbo Marie si Kobe. Nanay po siya orange. Nanay po siya one banana for the monkey. Oo, ah, i, sabi. Oo, ah. Okay. Sorry. Kanina pa, alam mo ba di ko mapapansin ang aatiri ka sa aking mata? Ba't kung nakatingin sa akin para may balak pag sumunang tanungin? Alukin ko ng alak pa the way you look it so much know you honey. Wag mo kong subukan, Jeremy, I'm sick you home. Huwag bang maubusan ng tao? Uminom na, sayaw ka na, magkipot, sayawin mo na ako. Kaya mo yan, kang matakot. Woo! Oo. Pangakong di ko napapagod. Oo. So, baby, as you na, huwag kang magpadala. The way you look it sumaas. Huwag mo kong subukan, Jeremy, I'm sick. Oh, ba't ko pang maubusan ng tao? Minom na, sayaw ka na, magkipot, sayawin mo na ako. Kaya mo yan, huwag kang matakot. Oh. Kung di ka mapapagod. Oh. So, wait us know you not, yeah. Kasi ito doon naman ako. Dara iyang mama. Oh, dali, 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 ga. Hello, Gaga. Dara ang mama ni Kobe. Kasi ito doon siya ng kanta. Si Jara manggudoy ang ganahan dyan mo si Jara Ay, kanta-kanta. kaya kisa man ang kanta. Si Jara Makapiright, yan ang kanta lagi or sinundog niya sa radyo or sa TV kasi makapiright ta ani. Kinama-nama ra mangguda ni Ja. Pag sure oy. Lagi usab to isang gikanta we. Gumagama na to ni mo Kobe English ay English o Tagalog ako kabantay. Dili ko kadungog. Uy, ganahan dyan mo si Sige, otro otro tana. Impress your mommy para palitan kag bike kanay imong mommy. Sige, kanta otro. Ako'y lasing na kanina pa, alam mo ba di ko mapapansin Tagalog, eh. ang nakatitig ka sa aking mata? Ba't kung nakatingin sa aking para may balak pa gusto mo ang tanungin? Ano? Yo, Akin ako ng alakan. The way you look it to my eyes, know you want it. Kobe, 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 stop. Under me. Kasi gatudlo nimo ng kanta ko. Kasi gatudlo nimo. Ako na. Ikaw na pag sure ba? Pero ka bongga lagi ka Kobe uy. Sige, usa pa may imong nahibaw-an nga ubang kanta. Naku ko isa. Tesa, tesa, tesa ha. Go. Ngayon, nawala ka na sa akin, aking sasabihin, ako'y namahal mo rin. Ngayon, nawala ka na sa akin, aking sasabihin, ako'y namahal mo rin. Ora. Ora. Daghang salamat, Kobe, for participating in my video. Kinaunhan, nag-uuo pa si Kobe pero pag ando dai kay willing man di kayo mukanta. Labi-labi ang mga kanta ni Kobe. I'm so proud of you, Kobe. Thank you so much again for guesting. O ibe. Thank you again, Kobe. Say bye. Bye! Ah, by the way, Inag, please subscribe Please subscribe to to Charles M. Princess M. Bye. Bye! Babu. Babu! Mwah.